Pastor, mahing gabi. Mayang gabi ano sabi mo ran? Ako pangutana ba uli. Nakabasa mo ko sa pinadayan, Pastor. Sa bagong langit o bagong yuta, ang bagong ginarian, doon ay matagportahan. O niya, ang matagportahan, Pastor, naku nabasahan, na doon ay manulunda na nagbantay. Okay. Nag-refer ka sa Pinaday 21, Igsoon? Ako pangutana mo, ngano nga, doon na may magbantay nga manulunda, tumatagportahan nga wala na may mga dautan. Okay, dagan salamat na Igsoon. Ingan Igsoon, nag-refer ka sa Pinadayag Kapitulo 21? Mahitungod sa bag-ong syudad nga imo ato makita dinhi sa Pinadayag 21 kining gitawag dinhi sa bersikulo 12. Kini adunay dako og mahabog nga parel nga may napulog duha ka mga pultahan, og sa pultahan adanay napulog duha ka mga manulunda, og diha sa mga pultahan na sulat ang ngalan sa napulog duha ka mga kaliwatan sa Israel. Unsa may imong pangutana ang Igsoon? Kay lahi man to ang imong pagka-narrate ganina god nga gitawag natong nagbantay. Nini sa bersikulo 12 nga akong gibasa Igsoon na ang manulunda wala ingon din nga nagbantay. Imo lang tingaling nadugang ang word nga nagbantay. Kung ibalik na to, unsa nga bersikulo imong gi-refer kay importante ba na Igsoon para ningon ka nga ang 12 ka na manulunda na ang 12 ka pertahan ay 12 ka manulunda nga nagbantay. Unya ang imong pangutana unsa may gibantayan didto. So gusto ko mahibalo unsa nga bersikulo kanang word nga nag-iyong nagbantay. Yes, happy na dayon, Pastor. Lagi unsa nga bersikulo kay wa mo ko gabasa dinhi nag-ingon nining nagbantay. Nagingon lang din nga, kini adunay dako og mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. Og sa pultahan ana ay napulog duha ka manulunda. Wala man dinhi nag-ingon nga nagbantay. Unya ni imo magun pangutana nga na ang napulog duha ka pertahan naa say manulunda nga nagbantay. Unya imo di pangutana unsa may bantayan. Muna nga, di na ako na matubag kay wala man ang bersikulo ang ingon nimo nga nagbantay. Mo itong gusto ko mahibalo, asa na nga bersikulo ka na imong giingon nga nagbantay. Aron atong tubagon sa sakto, kay nga naman, lisod man kayo nga mutubag ko og usa ka pangutana nga wala sa Biblia. Kay matod nimo pulog duha ka pertahan, unya naay manulunda nga nagbantay. Unya imo pangutana unsa may bantayan nila didto. So imong gi-assume nga kanang word nga nagbantay naa dinis Pinadayag 21. Mo nangutan ako sa imo asa na nga bersikulo. Kapag mong gibasa, Pastor. Mo gani nga wala nagbantay diri unya ang imong magong pangutana nganong nagbantay ang manulunda diri. Unsaon ako pagtubag ana nagbantay nga wa mo koy nabasa nga word nga nagbantay. Imo na ko akong punto Igsoon? Oo. Kaya kung balikon ha, matod nimo na ay napulog duha ka pertahan. Unya niya nang napulog duha ka pertahan na ay manulunda nga nagbantay. Unya nangutana dayon ka, unsay purpose sa manulunda nga nagbantay? Nganong magbantay sila nabay gubot didto? Mo na ang imong punto. Now, kung baliko na to basa sa Pinadayag 21, wala man ko kabasa diri nagbantay. Kay naay gubot, wala man ko kabasa diri. So, ang imong pangutana Igsoon, dili na to matagad pagtagad kay ang imong pangutana nakabase sa bersikulo nga wala diha. Sorry, Pastor. Walay problema na Igsoon, walay problema kay nganuan. Kita ba nga nagtuon sa Biblia makadungog ta sa mga magwawali usahay mas masulod sa tong una-una nga katong giwali sa magwawali naas Biblia pan wala di ay. Busa mapasaylo ta ka Igsoon. Katong uban nga nagwali, mo toy dili na ako mapasaylo. Kita nga nakadungog sa ilang wali, mapasaylo nato Igsoon. Okay, napakailain nga pangutana Igsoon? Sige, mura to, Pastor. Okay, dagan salamat, Brother Landay, no? Lipay ko nga nanawag ka, okay?